Libro nga puno maayong tambag. Nganong ang tambag sa Biblia makatabang nato karon? Ang Biblia, 2 Timoteo Kapitulo 3, versikulo 16. Busa ang tambag sa Biblia makatabang nato karon. Si Jehova ang nanghimo nato maong makasabot siya sa atong mga hunahuna ug pagbati. Mas nakaila siya nato ug gusto niya nga malipay ta. Nahibalo siya kung unsay makaayo ug kung unsay makadaot nato. Ang tibuok balaang kasulatan gisulat pinaagi sa paggiya sa Dios ug mapuslanon sa pagtudlo, sa pagbadlong, sa pagtul-id, sa pagdisiplina diha sa kamataron. Unsay tambag ni Hesus diha sa Mateo Kapitulo 5 ngadto sa 7. Unsay pay atong makatunan sa Biblia? Mateo Kapitulo 5 ngadto sa 7. Atong mabasa ang maayo kayong tambag ni Hesus kung unsaon nga magmalipayon, kung unsaon niya pagtratar ang uban, kung unsaon pagampo, o kung unsay angay paghuna-huna bahin sa kwarta. Isag 2,500 katuig na ning tambaga, epektibo ug makatabang gihapon ni karon. Pagkakita niya sa daghan kaayong tawo, miadto siya sa taas-taas nga bahin sa bukid, ug sa nakalingkod na siya, ang iyang mga tinun-an miduol kaniya, ug siya misugod sa pagtudlo kanila nga nag-ingon. Malipayon kadtong mahuna-hunaon sa ilang espiritual nga panginahanglan, kay ila ang gingharian sa langit. Malipayon kadtong nabangutan, kay sila pagahupayon. Malipayon ang mga malumo, kay ilang mapanunod ang yuta. Malipayon kadtong gigutom ug iuhaw sa pagkamataron, kay sila pagabusbon. Malipayon ang maluluyon, kay sila makakita og kaluoy. Malipayon mga putli ug kasing-kasing, kay sila makakita sa Dios. Malipayon ang mga makigdaiton, kay sila tawgong mga anak sa Dios. Malipayon kadtong gilutos tungod sa pagkamataron, kay ila ang gingharian sa langit. Malipayon mo nihang kamo pakaulawan, lutuson ug butang-butangan sa tanang matang sa buhat nga dahotan, tungod kanako, pagsadya ug lukso sa kalipay, kay dako ang inyong ganti sa langit, kay gilutos usab ni anang paagiha ang mga propeta kaniadto. Kamo ang asin sa yuta. Apan kung ang asin mawad-an sa kaparat, mabalik pa ba ang kaparat niini? Dili na gyud kini magamit kundi ilabay na lang sa gawas ug tamakan sa mga tawo. Kamo ang kahayag sa kalibutan. Ang usa ka syudad dili matago kung kini ana ibabaw sa bukid. Dihang ang mga tawo magdagkot og lampara, dili nila kini takluban og basket, kundi ibutang nila kini sa tangkawan, ug kini mulamdag sa tanan diha sa balay. Susamang paglamdag ang inyong kahayag at tubangan sa mga tawo, aron ilang makita ang inyong maayong mga buhat ug himayaon ang inyong amahan nga anaa sa langit. Ayaw ninyo huna-hunaa nga mianhi ko aron himuong walay pulos ang balaod o ang basahon sa mga propeta. Mianhi ko sa pagtuman ni ana. Sa pagkatinuod, sultihan ko kamo. Ang langit ug yuta mahimong mahanaw, apan ang balaod bisan ang kinagagmayng letra niini o ang usa ka tipik sa letra niini, dili gayud mahanaw hangtod nga kini dili matuman. Busa si bisan kinsa nga maglapas sa usa sa mga sugo niini ug magtudlo usab sa uban sa paglapas niini, dili takos sa gingharian sa langit. Apan si bisan kinsa nga magtuman ug magtudlo niini takos sa gingharian sa langit. Kay sa pagkatinuod, kung ang inyong pagkamatarong dili mulabaw ni ana sa mga eskreba o mga pariseo, dili gid mo makasulod sa gingharian sa langit. Nakadungog mo nga giingnan ang mga tawo sa kanhing panahon, ayaw pagpatay. Apan si bisan kinsa nga mapatay manubag sa korte sa hustisya. Apan sultihan ko kamo nga si bisan kinsa nga magpadayon sa pagkasuko sa iyang igsuon, manubag sa korte sa hustisya.
Si bisan kinsa nga magsultig milad kaayong pulong ngadto sa iyang igsuon, manubag sa Korte sa Suprema, ug si bisan kinsa nga moingong buang ka, mahiagom sa nagkalayong gehena. Busa kung magdala ka sa imong mga gasa ngadto sa halaran ug didto maghinumdum ka nga ang imong igsuon may kahigos kanimo. Biyay ang imong gasa atubangan sa halaran ug lakaw. Pakigdait una sa imong igsuon ug human niana, balik ug ihalad ang imong gasa. Pakigusay dayon sa usa nga magpasakag sumbong batok kanimo sa dili pa mo mag-abot sa korte, aron dili kaniya itubyan ngadto sa paghuhukom. Dayon ngadto sa gwardiya ug ibalhog ka sa bilangguan. Sa pagkatinuod, dili yud ka makagawas didto hangtod mabayad nimo ang imong katapusang sensilyo. Nakadungog mo niini, ayaw panapaw. Apan sultihan ko kamo nga si bisan kinsa nga nagpadayon sa pagtan-aw sa usa ka babayi ug maibog kaniya nakapanapaw na diha sa iyang kasing-kasing. Karon kung makasala ka tungod sa imong tuong nga mata, lugita kini ug isalibay. Mas maayo pa nga mawad-an kag mata kaysa itambog ang tibuok nimong lawas sa gehena. Dugang pa kung makasala ka tungod sa imong tuong kamot, putla kini og isalibay. Mas maayo pa nga mawad-an kag kamot kaysa maadto ang imong tibuok lawas sa gehena. Kinsa nga magdiborsyo sa iyang asawa, siya muhatag kaniyag kasulatan sa diborsyo. Apan sultihan ko kamo nga si bisan kinsa nga makipagdiborsyo sa iyang asawa, gawas kung ang hinungdang maoy sexual nga imoralidad, nagpamiligro sa iyang asawa nga mamahimong mananapaw. Og si bisan kinsa nga magminyog babayi, gidiborsyohan makapanapaw. Nakadungog usab mo nga giingnan ang mga tawo sa kanhing panahon, ayaw panumpa nga dili nimo tumanon, apan kinahanglan nimong tumanon ang imong mga panaad kang Jehova. Apan sultihan ko kamo, ayaw gayud panumpa nga saksi ang langit kay kini trono sa Dios, o nga saksi ang yuta kay kini tumbanan sa iyang mga tiil, o nga saksi ang Jerusalem kay kini ang syudad sa gamhanang hari. Ayaw panumpa nga itihan nimo ang imong ulo, kay dili ka makapaputi o makapaitom bisag usa ka buhok. Himuha ang inyong oo nga oo, ang inyong dili dili, kay ang kapiniini nagikan sa usa nga daotan. Nakadungog mo niini, mata para sa mata ug ngipon para sa ngipon. Apan sultihan ko kamo, ayaw sukliang usa ang daotan. Apan si bisan kinsa nga musagpa sa imong tuo nga aping, itehan usab kaniya ang pikas. Ug kun dunay magpasakag sumbong sa korte batok kanimo ug gusto niyang panag-iyahon ang imong pangilalong nga biste, ihatag usab kaniya ang imong panggawas nga biste. Ug kun ang tawo may otoridad magpugos kanimo sa pag-alagad sulod sa usa ka kilometro o bani siyag 2 ka kilometro, hatagi ang mangayo kanimo ug ayaw balibari ang gustong hulam kanimo. Nakadungog mo niini, higugmaa ang inyong isig katawo ug dumti ang inyong kaaway. Apan sultihan mo nako, padayon sa paghigugma sa inyong mga kaaway ug sa pag-ampo alang niadtong naglutos kaninyo. Aron inyong mapamatud-an nga kamo mga anak sa inyong amahan nga anaa sa langit. Kay siya nagpasubang sa iyang adlaw sa mga dautan ug sa mga maayo, ug nagpaulan sa mga matarong ug sa mga dili matarong. Ang inyong higugmaon kadto lang nahigugma kaninyo, unsa may inyong ganti? Dili ba mauusab kanay ginahimo sa mga maniningil ug buhis? Kung ang inyong mga igsuon lang ang inyong kumustahon talagsaon ba kana? Dili ba mauusab kana ang ginahimo sa mga tawo sa kanasuran? Busa kamo kinahanglan mahimong hingpit, kay ang inyong langitnong amahan hingpit. Pagbantay nga ang inyong pagbuhat ug matarong dili ninyo himuon at tubangan sa mga tawo sa tuyo nga ila kining makita. Kay kun inyo kining himuon, wala mo'y madawat nga ganti gikan sa inyong amahan nga anaa sa langit. Busa kung maghatag kag mga gasa sa kaluoy,
Ayaw pagpahuyop og trumpeta sa imong unahan sama sa kinabuhat sa uban diha sa mga sinagoga ug kadalanan nga nagpakaron ingnon matarong aron dayigon sa mga tawo. Sapagkat tinuod sultihan ko kamo, bugos na nilang nadawat ang ilang ganti. Pan ko maghatag kag mga gasa sa kaluoy, ayaw pay balua ang imong wala nga kamot kun unsay ginabuhat sa imong tuo. Aron ang imong paghatag og mga gasa sa kaluoy dili madayag. Unya ang imong amahan kinsa makakita sa tanang butang magbalos kanimo. Ug kun mag-ampo mo, ayaw sulduga ang mantigpakaron ingnon, kay sila ganaha mag-ampo nga nagtindog diha sa mga sinagoga o sa mga eskina, sa dakong dalan aron makita sa mga tawo. Sapagkat tinuod sultihan ko kamo, bugos na nilang nadawat ang ilang ganti. Apan kung mag-ampo ka sulod sa usa ka kwarto o sirhi ang pultahan, dayon pag-ampo sa imong langitnong amahan. Unya ang imong amahan, kinsang makakita sa tanang butang, magbalos kanimo. Dihang mag-ampo, ayaw balik-balik ka sa samang mga pulong ingon sa ginahimo sa katawan sa kanasuran, kay sila nagtuo nga sila dunggon, tungod sa ilang paggamit og daghang pulong. Busa ayaw silang sudluga, kay ang inyong amahan nahibalo na sa inyong gikinahanglan sa wala pa mo mangayo kaniya. Busa mag-ampo kamo niining paagiha. Amahan namo nga anaa sa mga langit, balaan unta ang imong ngalan, paania ang imong gingharian, matuman unta ang imong kabubuton, maingon sa langit, mauman usab sa yuta. Hatagi mig pagkaon alang niining adlaw, ug pasaylo ami sa among mga sala, kay gipasaylo namo ang mga nakasala kanamo. Og ayaw itugot nga madaog mi sa tentasyon, apan wasa migikan sa usa nga dautan. Kay kung inyong pasayloon ang mga tawo sa ilang kasaypanan, pasayloon usab kamo sa inyong langitong amahan. Apan kung dili ninyo pasayloon ang mga tawo sa inyong kasaypanan, dili usab pasayloon sa inyong amahan ng inyong kasaypanan. Dihang kamo magpuasa, ayaw mo pagulgul sama sa mga tigpakaron ingnon, kay sila dili maariglar sa kaugalingon aron ipakita sa mga tawo nga nagpuasa sila. Sapagkat tinuod sultihan ko kamo, bugos na nilang nadawat ang ilang ganti. Apan dihang magpuasa ka, panghiso o panghilangos, aron walay makahibalo nga nagpuasa ka gawas lang sa imong langitong amahan. Unya ang imong amahan kinsa makakita sa tanang butang, magbalos kanimo. Hunong namo sa pagtigom og mga bahandi sa yuta diin may insekto ug taya nga mangutkot ug may mga kawatan nga manglungkab og mangawat. Hinunua pagtigom og bahandi sa langit, diin walay insekto ug taya nga mangutkot ug walay kawatan nga manglungkab og mangawat. Kay kung ang usa sa imong bahandi atua usab ang imong kasing-kasing. Ang lampara sa lawas mao ang mata. Busa ko ng imong mata nakapokos, ang imong tibok lawas hayag. Apan ko ng imong mata masinahon, ang imong tibuok lawas ngitngit. Kung ang kahayag nga anaa kanimo kangitngit di ay, ang imong tibuok lawas ngitngit kaayo. Walay ulipon nga makaalagad sa duha ka agalon, kay dumtan niya ang usa ug higugmaon ang lain. Uunungan niya ang usa ug tamayon ang lain. Dili mahimo nga magpaulipon mo sa Dios ug sa bahandi. Tungod niini sultihan ko kamo. Ayaw na mong kabala-kabahin sa iyong kinabuhi, kung unsa inyong kanhon o imnon o sulubon. Dili ba ang kinabuhi mas importante kaysa pagkaon o pisti? Panidi pag-ayo ang mga langgam. Sila wala magpugas o mag-ani o magtigom diha sa mga kamali. Apan ginapakaon sila sa inyong langitnong amahan. Dili ba labaw pa man magbili kaysa mga langgam? Kinsa kaninyo ang makadugang og usa ka maniko sa gitas-on sa iyang kinabuhi pinaagi sa pagkabalaka? Ug nganong mabalaka man mo kung unsay inyong isulob?
Matigdi giun sa pagtubo sa mga leryo sa kapatagan. Wala sila maghago o magtahig sinina. Apan sultihan ko kamo nga si Solomon, bisan sa iyang kadato wala magsulog og bisti nga sama kaanindot ni ana sa mga leryo. Kun ingon ni ana ang pagbisti sa Dios sa mga tanom sa kapatagan, nga ania karon og ugma isalibay sa horno. Dili ba mas labaw pa nga kamo ang iyang bistihan? Kamo nga gamay og pagtuo. Busa ayaw gayud pagkabalaka o muingon. Unsa may among kanon? O unsa may among imnon? O unsay among isulob? Kay kining mga butanga mao ang ginapangagpas pag-ayo sa mga tawo sa kanasuran. Ang inyong langitnong amahan na hibalo nga gikinahanglan ninyo kining mga butanga. Busa unaha kanunay ang pagpangita sa gingharian ug sa kamatarong sa Dios, ug ang tanang ubang butang igadugang ra kaninyo. Busa ayaw gayud kabalaka bahin sa sunod nga adlaw, kay ang matag adlaw dunay kaugalingong mga kabalaka. Ang mga problema karong adlaw mauray una-una. Ayaw na paghukom aron dili mo hukman, kay kamo iyang hukman sumala sa iyong paghukom sa uban ug kamo trataron sa uban. Busa nganong tagdo nimo ang uhot nga anaa sa mata sa imong igsuon, apan wala nimo tagda ang troso diha sa imong mata. Unsaon nimo pag-ingon sa imong igsuon, kuhaon nako ang uhot nga anaa sa imong mata, kun mismo sa imong mata dunay troso. Sa lingkapaw, kuhaon na ang troso sa imong mata aron maklaro nimo kung unsaon pagkuha sa uhot gikan sa mata sa imong igsuon. Ayaw ihatag sa mga iro ang butang nga balaan, ug ayaw iitsa sa mga baboy ang inyong mga perlas, aron dili nila kini yatak-yatakan ug sila mosumbalik ug moatake kaninyo. Padayon sa pagpangayo ug kamo paghahatagan, padayon sa pagpangita ug kamo makakaplag, padayon sa pagpanuktok ug kamo pag-aablihan. Kay ang matag usa nga mangayo makadawat, ug ang matag usa nga mangita makakaplag, ug ang matag usa nga manuktok pag-aablihan. Sa pagkatinuod kong pangayuan ug tinapay sa inyong anak, hatagan ba ninyo siyag bato? O kung mangayo siyag isda, hatagan ba ninyo siyag bitin? Busa kung kamo bisan tuod dautan, mahibalong hatag ug maayong mga gasa sa inyong mga anak. Labaw na gyud ang inyong amahan nga anaa sa langit. Siya mohatag og maayong mga butang ni adtong nagpangayo kaniya. Busa buhata sa uban ang tanan nga gusto niyong buhaton nila kaninyo. Kaysa pagkatinuod kini ang gitudlo sa balaod ug sa bason sa mga propeta. Sulod mo agi sa sigpit nga ganghaan, kay lapad ang ganghaan, ug luag ang dalan padulong sa kalaglagan, ug daghan ang nakasulod agi niini. Samtang sigpit ang ganghaan ug gamay ang dalan padulong sa kinabuhi, ug jutay ra ang nakakaplag. Pagbantay sa bakak nga mga propeta nga manganha kaninyo nga magpakaron ingnong karnero, apan sa pagkatinuod sila maoy mga lobo nga manunuko. Pinaagi sa ilang mga bunga, kamo makaila kanila. Di ba walay makapamupo ug ubas gikan sa sampinit o igos gikan sa kudyapa? Sa susama ang maayong kahoy mamungag maayong bunga, apan ang daot nga kahoy mamungag daot nga bunga. Ang maayong kahoy dili mamungag daot nga bunga, ug ang daot nga kahoy dili mamungag maayong bunga. Ang kahoy nga dili mamungag maayong bunga putlon ug isalibay sa kalayo. Busa mailhan gayud ninyo ang bakak nga mga propeta pinaagi sa ilang mga bunga. Dili tanang moingon kanako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kun dili kadto lamang nagabuhat sa kabubuton sa akong amahan nga anaa sa langit. Nianang adlaw daghan ang moingon kanako, Ginoo, Ginoo, wala ba mi managna pinaagi sa imong ngalan, ug magpalayas og mga demonyo pinaagi sa imong ngalan, ug maghimog daghang milagro pinaagi sa imong ngalan? Ug ako moingon kanila,
Wala gyud ko makaila kaninyo. Pahilayo kanako kamong mamumuhat sa kalapasan. Busa ang matag usa nga mamati sa akong gipamulong ug mubuhat niini. Mahisama sa usa ka taong maalamon nga nagtukod sa iyang balay diha sa bato. Ug mibundak ang ulan ug mibulog ang baha. Ug mihuros ang kusog nga hangin. Apan ang balay nga wala mahugno kay kini gitukod man diha sa bato. Sa laing bahin ang matag usa nga maminaw sa akong gipamulong ug dili mobuhat niini mahisama sa usa ka tawong buang-buang nga nagtukod sa iyang balay ibabaw sa balas. Ug mibundak ang ulan ug mibulog ang baha ug mihuros ang kusog nga hangin ug ang balay nahugno ug nagun-og. Human masulti ni Hesus kining mga pulonga, ang mga tawo nang hingangha sa iyang paagi sa pagpanudlo, kay nagtudlo siya kanila ing usa nga may otoridad ug sa ilang mga eskreba. Sa Biblia gitudluan sabta ni Jehova og mga prinsipyo nga makatabang aron mas magmalipayon ang atong pamilya, mahimong maayong empleyado ug makabaton og maayong relasyon sa uban. Ang mga prinsipyo sa Biblia makatabang gyud nato. Bisag kinsa pata, bisag asa ta nagpuyo o bisag unsay atong problema. Isaias kapitulo 48 bersikulo 17. Kini ang giingon ni Jehova ang imong manlunukat, ang balang usa sa Israel. Ako si Jehova, ang imong Dios, ang usa nga nagtudlo kanimo aron makabaton kag kaayuhan, ang usa nga nagiya kanimo sa dalan nga angay nimong laktan.